Ang Department of Health ni salikway sa panawagan sa Trade Union Congress of the Philippines sa pagdeklarar og HIV National Emergency. Si DOH spokesman Dr. Lindon Lee Sui ni angkon nga grabe ang pagkatap sa HIV sa nasod apan sa dili pa sila mo deklarar og national emergency basin duna pa sila mahimong buhaton. Dili sab sila kaingon nga haom ang pagsaka sa kaso sa HIV o AIDS sa pagdeklarar og national emergency. Tan-aw usa nila ang issue tungod kay daghan kining sangputanan. Lakip sa mga giilang high-risk groups sa DOH mao ang female sex workers, males having sex with males, injecting drug users, and overseas foreign workers. Base sa report sa DOH National Epidemiology Center nga sa 1,115 ka sex workers nga gitest nila og HIV sa unang upat ka bulan sa 2014, adunay 20 ka mga tawo ang dunay HIV. Dako na kini nga datos kung ikumpara sa 26 ka mga sex workers nga nagpositibo sa 9,797 nga gitest sa tibuok tuig ni adtong 2012. Matod ni Sui, nga gipanghingusgan sab sa DOH ang ilang ABC program batok HIV kon AIDS. Kini mao ang abstinence, be faithful, and condom use. Sa 2014 Global AIDS Response Progress Report, nasayran nga ang Pilipinas usa sa pito ka mga nasod sa kalibutan nga adunay natalang pagsaka sa kaso sa HIV.